Ginganlan sa kaalam ni Solomon ang mga tao nga nagsigig daig sa mga binuhat sa Ginoo, unya wa magdaig, wa mo ila sa nagbuhat, ginganlan niyag mga buang. Kamo wa mo mabilong aning mga buang? Kana kuno bang magsigig daig, magsigi og higugma sa mga buta nga hinimos Ginoo? Unya dili mo ila sa nagbuhat. Kusog itang mo praise the Lord, makakita tag bituon nga nagtuyok, pero wa ta ka praise the Lord sa nagpatuyok sa bituon. Kusog kay kang mo praise the Lord kay gwapa or gwapo ang imong anak, liwat nimo kuno, unya wa ka kapasalamat sa naghatag niya ni anang maong lawas nga imong gitawag og gwapo or gwapa. Kusog itang mo praise sa mga Miss Universe, International, unsa pa nang uban diha, Miss International, Miss World, Miss Earth. Kusog kay ana pakpak tagbaayo sa mga champion sa boxing, champion sa basketball, champion sa mga competitions nga pang world competition. Kusog itang mo pakpak ambot nakadaig bakata sa naghatag nila ni anang maong mga talento. No? Labaw na tingali ang nakadawat niya ng maong mga pasidungong. Kusog itang mo praise sa mga tao nga mga dato kayo. Inikakita na to, may kanib dato kayo nistanan. Pero nakadaig bakatas Ginoo nga mo'y naghatag sa tanang maayong butang o bahandi sa kalibutan. Ana, mo ni karon, ako malingaw man jud ko aning magsubay-subay ko aning mga kanibang mga dato sa kalibutan ba. Dili kay nang ambisyon kong madato, aron lang ta masayod giunsa pag apod-apod sa atong mga leader sa kalibutan ang bahandi sa kalibutan. Niadtong pag-eskwela nako sa college, didto ko nakaamgo nga gidiscuss sa among sociology class, gidiscuss sa among maestro nga ang 5% sa population sa kalibutan maoy nagkupot sa labing minus 70% sa bahandi sa kalibutan. Og ang 95% maoy nagkupot og nagbahin-bahin sa remaining 30%. Mo na gidiscuss sa among maestro. Karong buntag kay ni pop up man sa akong pagtan-aw na sa Google nga the new richest person in the world is no longer Jeff Bezos, mountain number 1 kanang founder sa Amazon. Karon kuno kana nasanganlan og Elon Musk, founder anang SpaceX. Kang pila to'y net worth ato ni Jeff kuan ikaupat na las Bill Gates, no? Si Jeff Bezos murag ang iyang net worth $190 billion man siguro tong iyang net worth, pero kining ni ang number 1 karon ibaw mo pila. Wa mo kibaw, no? Wa man sa mo itanaw-tanaw sa yung cellphone. Ako itanaw ko. Akong itanaw. $338 billion. Computer ko na ninyo. 338 billion. The first person na nakaabot og 300 plus billion dollars ang iyang net worth. The first in the richest persons in the world. Nalingaw na lang sa Ginoo kog subay-subay, akong gitanaw og 5% bagihapon ang kuan, ang kanini ang naghandle sa kuan. Pagtanaw nako, wa nakaabot og 5%. 4.79% na lang, 4.79% o na lang ang nagkupot sa
72% nga wealth sa kalibutan. Unya ang 96 kapin o 95 point something maoy nag-share sa 28% nga wealth. Mao ni ang akong nakita dito sa gipublish sa Forbes, kanang nagsigig monitor aning mga wealth sa kalibutan. Forbes magazine man siguro na. Forbes ra may nabutang dito. Diha nako nakita grabiha no. Nya kani si Elon Musk originally natawo ni siya sa South Africa. Ug sa tibuok kalibutan ang pinakadaghan og pobre nga galisod og kaon mao ang Africa. Kung iya lang kuhaon ang katungaan ng iyang wealth ug iyang isupply dito sa mga kabos sa Africa, wagtang ang poverty sa Africa. Oh. At least mawagtang in 1 year. Ug kuto bragi pero himuon sa na siya murag sustainable nga assistance, financial assistance, mahimo gyud nga ma-uplifted gamay na lang kay kinagamyan ang Africa kay naaman sila ilang kaliwat na karon maunay number 1 sa tibuok kalibutan. Pero ambot lang ka no ug mahitabo ba na ngano man sobra kaayo ang atong pagsimba sa mga hinatag sa Ginoo nga mao kining mga yuta, kining mga bahandi, kining atong abilidad, kining paghimo ani mga butang nga hinatag sa Ginoo sa kalibutan. Sama na maghimo kag eroplano, kani si Musk ko man ni siya, mga space shuttle baka na mga tugbuan, mga rockets, ina mahal biya kay nastanan. Nya daghan biya kay mopalit ana ang mga dato kay ngano man gusto sila makaabot og Mars, makaabot og moon, makaabot ana. Mao na iyang negosyo. Amo, ganahan mo mopalit usa lang. Kitang taga San Vicente mo pilgrims kuno tangadto sa Mars anya atong palito ng usa ka space shuttle ni Elon Musk. Amo tagpila sa kana murag mina ko mahala ka ana lisod nga ita multicab si kana. O na imagine na nya pila may net worth sa kalibutan karon akong gi search sa Forbes gihapon. Ang ilang gibutang dito is $431 trillion. Mao na roy present kuno nga net worth sa kalibutan, 431 trillion. Nya i-times na nimo sa 72%, kining 5% of the population kay kuan man ta 7.5 pila ta? 7.5 billion people in the world. I-times na nimo og 5%, kanang 5%, pila may 5% anang 7.2 7.5 billion. Kana siya nga percentage, wa siguro nakaabot og mga 1 billion. No, kay kuan man 5 abot ba mga 0.3. Ambot pila na, basta 5%. Di na ko kamao man ako matan-aw dito, anak ko kuan. Maunay gakupot sa 72% of $431 trillion. So kung natog yung subayon in strict sense, kining 5% of the population, mauni ang atong employer. Ang 95% mao'y ilang employee. Kana bang nag-atang ta sa ilang ihatag nato. Sila'y atong amo, kaning 5%. Nya kanini ang 95%, 95% mao in taon ang mga sulugoon. Ana no. Mao na nga dinhi sige tag pamaligyag slot, dutay kaayo ang makapalit hinay kaing halin ngano man. Ngano man kay mga sulugoon ra man tanan ang ganahang mamalit. Ang kaning 5% di man sila mo ilag Ginoo. Moingon man sila ako may Ginoo. Ingka tagay taw may gamay kay patukod simbahan sa bumbahan kuno ng simbahan ninyo noon. Hasul-hasul mo da gasaba-saba la mo, gausik-usik la mo sa inyong oras ana. Di gid ni sila ganahan mo donate og mga simbahan. Ang ila is investment. Nas ilang unahon na is investment. It's a waste of money to donate this kind of kaning mga lugar. Kay naara gid sila praise sa Ginoo, praise niya mo gasto tagpila ka milyon. Ay usik. Kay kining 5% og mutabang pa nimo palit panig slot
Ikaugma, hurot na ning atong 60,000 ka slots. Ikaugma ba? Sinan ka ni mga datuaan nila? Uy, ang mamalit karimang dias 95% nga population nga usahay, inigkaon, iglingi. Uy, bahaw na malani nga inunonan. Ana, mga bahaw nga ginamos niya mo, intawon to'y magtigom-tigom, niya mo palit. Muna karon nakahalin-halin naman sa Ginoon ta. Ning abot ta sa datong halin sukad gahapon, as of yesterday, mga 416 slots na. No, di ba? Ay, malipay na lang taan na Pero kini silang mga Bezos, mga Bill Gates, mga Musk, tagaan ni mo og 416 slots kada adlaw. Mingon na sila, unsa man ko diri? Basurahan? This is not money for them. This is not blessing for them. 416,000 kada adlaw mo na ilang dawat imong ihatag nila, ma-depress sila ana, ma-stress sila ana, because they are earning in terms of millions and billions every day. Sawan, ganahan mo adto mo sa ilang lugar, kamo dit gusto mo mabilong sa 5%. Ay, lingo-lingo pa, istorya. Ganahan gaantos na ta diri 95%, murag itag mga manok bitaw nga nadaghan kayong manok niya imo bitang iksahan og kana mga tukonon nga gamay usa ka kup nimo ba anak maglinab ka na maglinab ka na mo ni karon kita corruption diri, drug addiction diri, prostitution didto, sugal diri, swerte sala, tungit, bingo social, disco, bisag unsa na lay atong gibuhat nga mga negosyo, pangila diri, pangawat dito, gabugno na tag maayo kay iksa-iksahan raman tag gamay kayong wealth, tuwa man nilang dako kayo kaya di tinod kanang 5 kilo rice pack ug ato nang ihatag sa managsilingan nga napu ka pamilya nga dunay tag 5 ka tawo kada pamilya, imo nang ihatag ang 5 kilo, di ka na magbugno, kuwangan. Pero kada pamilya, imong tagsaan anang 5 kilo nga pack rice, tingali malinahon. No? Ana na siya. Labaw na yung imong increasan, himo ni mong 10 kilos pack rice kada usa ka pamilya. O di perti na ginang lingawa. Labaw na yung imong tagaagtag sa kasako, 50 kilogram. Kada pamilya, awa na malinahon. Kaya na, muna mingon ta, mangandoy tagkalinaw sa kalibutan. Unsaon pagkalinaw nga kaniramang 5% maoy nagmalinahon kay tagbaw kay sila nga di sa gid sila mamahin ngadto sa uban ug ila mang ihatag kinahanglang dunay sukli nga ginansya. Mao lagi na in forms of investment. Nya natakdan ra bata ana naa din ta nang pangandoy nga let us make everyone a millionaire. Storyahe magbugno ta, magpatay na lang ta, di gina mahitabo. It remains nga ang millionaire o ang billionaires o ang wealthy people 5% ra gina ug musod ang 95% ito hut doon ta nilag patay. Patyon ta, di sila gustong manood ta dito. Ug na may musod usa lang, duha lang, pero kitang tanan manood, patyon ta nila suway-sod ng balay dang dako kayong kinural. Kamong usa ka sitio din sa San Vicente, panood mo dito, di ba daghan ikog misahanan ni kasunod adlaw. Rakrakan mo rakrakan mo dito. Di ka kasod, pila may gapuyuan ang dako kayong balay nga nindot kay koral, purting nindotag mga suga, furnishing pay imo, purting nindota, pila man kabuka puyo diha? 3, 2. Nya di ay gahuot diri usa ka balay murag bayis lampinig. Inig pangatugod, mag-inat-inat ang bungbong kay pertinag yung sikita, nga gamay kay istanan. Di adire. Sige, panood mo dito. Adto mo panghigda dito. Tanaw na to, buhi pa ba mo ugma? Di ba? Mauna, ang ato is go back to God. Kita nga mga nias 95% sa population nga tibok kalibutan nga nag-antos ni ining kakabos. Di na lang ta masina anang mga naas 5%. Din alang sad ta mo consider nila nga sila
mga Ginoo nato, nga sila atong mga Ginoo. Kung dili mo alagad ta sa tinuod nga Ginoo nga mo'y naghatag niining $431 trillion nga wealth sa kalibutan. Ang Ginoo nga naghimog mga planeta nga nagduwa-duwa tagtabok-tabok ani mga planeta aron lang ta malingaw unya mabahandianon. Sige lang na sila. Ang ato lang muilata kinsay nagbuhat aning tanan aron dili ta mahimong buang. Ang buang matud pa ni Kristo mao pa mga tao panahon ni Moses ano sa ta? Panahon ni kitong una Noah. Panahon ni Noah nga sige lang yapong kaon, siging inom, enjoy life. Wa nakabati sa mensahis Ginoo nga 40 days from now lunupan na ang kalibutan. Mapariha o niya sa nahitabo sa panahon ni Lot, ang mga buang siging minyuay, siging away-away, siging pamalit og mga yuta, pangural ana mga yuta, halapitos na kig-agianan, ana unya di ay wa sila kabati sa mensahis Ginoo nga this day mag-uwan na og kayo og hutdon mong tanan nga niya dinhi sa Sodom and Gomorrah. Mahimo niya tang buang nga lingaw kay tag-ihap aning atong kwarta. Ana, sige tang ihap, di kita mo palit og sala. Anya, sige ihap. Anya, resulta, karon na di ayong adlawa, tapuso na ta. Mahuot ng imong dughan, ang imong trilyon, ang imong billions, dili makasagang kung mo stack up ng imong kasing-kasing ug mohunong na pag-circulate ang imong dugo kay gikuhaan as Ginoo sa iyang gahom o grasya. Ana. Mientras tanto, nabuhi pa ta, pamalit na. Og slap. I-spend ang imong kwarta diha. Tato gabi tagaan ko sa akong kanibang allowance. 7,000 man akong allowance kada buwan, kada semana. Dako kay kog allowance. 7,000 kada semana. Sa una ako ginangkuan, ako guning allowance. Entitled gud ko ani. Paghatag sa atong Pader, dara imong allowance. Nako ingon ra ba tong Ginoo katunga ani mo ihatag nako 7,000 unsaon man ipagtunga nako Lord pwede og kumpletohon lang kanilang 3 ako ipalit slot kaning 4 ako lang ni sanong mo sang Ginoo sa kana lang ikaw Ginoo mamintaha jud ka amo na palit na kog slot ang 3 niya ang akong 4 diya akong bulsa 4 diri gusto mo siya ako 4 diri o ana ba pero sakit-sakit kanibitang magtanaw kanya to apa ko'y gastuhanan dito, to apa ko'y hataganan dito kay kanya sang akong bulsa ipanghatag mo sa nanako sa mga nanginahanglan nga dili na ba nato pwede i-charge diri sa parokya kung may panghatag nga nako'y hataganan dako-dako ang Ginoo ay na lang anak paghunahuna kay pay siguro og makamisa pa baka pero kining imo rong gidonate kining imong gipalit og slot nga tulo ka slot imong gipalit karong gabi una mao ni mohatag nimo og kahigayonan nga makasud ka sa akong gingharian ugma kung mamatay na ka. Ana, nyaw pa man ko mamatay. Basig ba kolekta pag inig additional. Palit yapon. Ana ba? No? O di nindot kana bang murag tag langkaton sa imong kasing-kasing ang imong gihatag. Nindot kayo ang feeling inig kahuman. There is great wealth in our faith, hope and love dihas Ginoo. Kining faith, hope, and love, great things gini sa kalibutan. Ug naa lang kaani, wa gyoy stress, wa gyoy kasakit, way problema nga dili mugaan ug dili masulbad. Pero wa gay ta aning faith, hope, and love in God, patay ta gyud. Bisan pag magkupot pa kas mga trillions in this world, bisag mabilong pa ka ng 5% nga nagyaka sa ilang bahandi nga pertindag kuha, there is no peace, happiness, and holiness, and contentment in your life. Muna bulahan ta nga maminaw sa Ginoo, dili magsigilag kalingaw, ug kaon dinhi sa kalibutan, ug inom, ug pagtagbaw. Masin ba, maliwat na hinuon tas taga Sodoma, ug katong panahon ni Noe. Bantay-bantay tani ha? Sige, manindog na ta mga buutan kuno.